Mga kapuso, nakakita na ba mo og organic art? Obra kini nga gamit lang ang mga materyales nga anaalang sa palibot sama sa mga tanom, mga bulak ug uban pa. Ug usa sa mga iladong organic artist dinhi sa Mindanao ang taga-Mata City, Davao Oriental nga si Pastor Marvin Tiberio ug ato siyang makauban this morning. Pastor Marvin, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Pastor? Good morning po, Jel, og salamat. Okay lang ko dire. Well, great to know that, Pastor. No, ug unang-una sa tanan, gusto pa ka namo mas ilailahon pa. Paunsa ba ka nahilig sa pagpinta, Pastor? Actually, nagsugod ko pinta, bata pa ko. Practice lang po ko through mga art shine sa una. More on self-taught ang ako ang paagi. So, hilig na jud ko. Indeed, Pastor, practice makes perfect gid no. Og nahibal-an namo nga pinasahi ang mga gamit nga imuhang ginagamit no sa pagpinta mo ginatawag kini nga organic art. Please share with us, Pastor, kung unsa niya klase nga art. Organic in the sense nga ang ako mong ginagamit more on edible siya nga mga sa art materials. Kung gitawag na ko organic tungod kay gikan lang siya sa mga duga sa tanom. Ang pinaka main gud nako dire, pinaka bida sa tanan kining ata sa Nocos or squid ink. So mo gini akong mas ginagamit jud niya, tested na pud nako nga mas magdugay gud siya. Na-mention po di mo, Pastor, nga nagagamit pug ka kani adto og watercolor sa pagpinta no. Pero unsa ba ang kalahian kung mogamit ka og watercolor o kining mga organic materials para makabuo ka og usa ka obra? Ang watercolor, kung sa mga maghisgot ka difficulties sa art medium, lisod ang watercolor maghimo og realistic. Dali lang unta siya i-apply kay tubig man lang, pero kung mo achieve na jud kag mas realistic, mas lisod siya. Pero ang organic, very fast drying siya, unlike watercolor na dugay siya maugaw niya. Pwede pud nimo siya ma-manipulate bisan og ganap. Ang organic, mo siya mga ink ang ginagamit nato nga kung mo dry na siya, dili na jud ka maka-manipulate balik. So, dapat mas paspas ka sa organic tungod nga raw siya, di siya para sa watercolor nga naay mga gipang sagol, mga additives na para mas ma-manipulate siya. So, I think mao na siya ang kalahian, mas lisod. So murag na challenge pug ko kay as artist ay mangita pud tag mas murag ma-challenge ta ba. Ikaduha, ang availability dali ra pud siya kay sa watercolor paliton pa nimo. Siguro ang pinaka-decent nga brand sa watercolor karon na agad sa mga sa kalibo ang sa cassette. Unlike sa organic nga nara sa palibot, especially kining ata sa Nocos, pwede nimo siya pangayoon lang or magpalit ka og pila ka kilo nga Nocos unya ang ata imong gamiton. Wow, interesting, Pastor, no? Pero paunsa ba nimo ni nga na-discover nga pamaagi sa pagpinta na murag naabay nagtudlo sa imuha, Pastor? Nag-start ang pag-discover sa organic, particularly ang squid ink. When I was still in Cotabato, na-assign ko dito, nag-pastor ko for 8 years. Pero naamang good po yung nagasuroy. Akong gitistingan og extract ang iyang ata o nagipauga. Siguro out of curiosity lang yun siguro. Ingon ko kung pwede ni siya magamit bisan og dry na, so pwede na ko siya i-apply as watercolor. So since 2013, na ako siya gi-explore o gi-experiment. So, nag-go through pod ko pila pod ka mga studies. Diri lang siguro pag uli na ako sa mati na perfect na ako kay naka-interview kog mga mangingisda. Gitudloan nila kung unsa dapat buhaton para dili baho. Gi-add ko na lang ning mga kuan pod duga sa mga tanom like atsuete ug kining sa loyang dilaw kay murag napansin pod na ako nga murag durable pod ang iyang colors. So gitistingan na ako unya so far ang stand out good nga colors ako karon squid ink, atsuete ug loyang dilaw. Tong the rest katong mga blue ternate medyo gi-eksperimentuhan pa nako kung unsaon nga magstay ang kulay. Og Pastor, no, makita namo diha sa imuhang background gyud mga dagko o mga gagmay nga paintings, pero asa ba diha, Pastor, ang kining mga organic material ang imong gigamit sa pagpinta? Mostly kini squid ink ni siya niya slight nga turmeric og kuan kanang atsuete unya mostly kining nasa likod except tong murag mother and child usahay na mo magpa-commission so mo gamit pud ko dili man gud ko ingon nga nag-start lang sa organic kundi nag-start jud ko sa conventional nga paint mo nang naghapon ko yung mga panagsa pero as much as possible siguro
as I grow older, nagalikay pud ta sa kanang chemical nga reaction, daghan mo gud pinakailang ang mga artist nga nangadaot gud sa pintura. So murag i-promote siguro nako ning organic yun. Og tuod yun, Pastor, no, di na kinahanglan og mga mahalon pa nga mga materyales aron maka-provide o maka-produce ka og kining mga maka-amaze ug maka-wow gyud yung mga obra. Thank you so much, Pastor, sa imong oras nga gayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Salamat po sa GMA Regional TV. Salamat sa inyong pag-consider nga ma-i-air ning ako ang art. Salamat po sa kay Sir Jel sa iyahang pag-interview. Og salamat nga madunggan og unsay mga advokasya nako aning organic art. Kini ang At Home with GMA Regional TV.